Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tuguegarao, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Sa daang kasabutan, gipadayag ang Dios nga Amahan. Sa pag-abot sa bag-ong kasabutan, pagsugod gayod sa bag-ong kasabutan, gipadayag ang anak o Dios Anak Espiritu Santo, ang atong Ginoong Hesukristo. Dios Anak. Og sa dihang ang atong Ginoong Hesukristo nagsangyaw ni adtong unang siglo, nagtukod og simbahan o iglesia, og sa dihang gipatay siya, og sa wala pa siya gipatay, nangayo na siya og laing manlalaban ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo nga mugiya sa iyang simbahan. Sa dihang muadto na siya sa langit, no, mubalik na siya. Mukayab na siya. Mao nga ang Espiritu Santo napadala ni adtong adlaw sa Pentecostes.
mao nga ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo kasaligan tungod kay ang nakig-uban kaniya nga mugiya kaniya mao man ang Espiritu Santo. Okay, sige hapon no. Laing hugna sa atong tulumanon lamdag sa kahitasan. Ato dayong gipasiuna tong pagpadayag sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngano man kay mao man ni ang gihisgutan kaganina no sa namuong awahigyong namuong no sa PBCM nga naghisgot sa pagpadayag sa Amahan ug Anak ug iyang gipahimug-atan ang Espiritu Santo. Nga diri na kunuta sa Espiritu Santo. O kana no sa atong pagtuong Katoliko tinuod na, pero matud pa sa namulong kaganina ug mao na si Tomas Eugenio. Si Tomas Eugenio kuno ng Espiritu Santo. Kung atong basahon ng Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag, klaro man gyud na nga wa gyud tay mabasa nga ang Espiritu Santo mao na si Tomas Eugenio. Ang gibasa nga tudling kaganina sa San Juan 14 o sa 16 ba to no? Sa basahon ni Juan, ang Espiritu Santo ipadala sa Amahan o matud pa, kung ayohon na tugtuon diha sa buhat 5, Dios ang Espiritu Santo. Dili na tao nga ordinaryo. No, sa Biblia, ang tao nga ordinaryo dili gyud na Dios. Bisan sa daang kasabutan, gihulagway na nga ang Dios dili tao. Pero kung ang Dios nga dili tao, magpakatao pwede po na siya. Maunang persona ni Kristo, no? Ang pulong Dios sumala sa Juan 1:1 nga sa bersikulo 14 nagpakatao. So, buti pasabot diya sa Biblia, sa daang kasabutan, gihulagway, giklaro na nga ang Dios dili gina tao. O kanang tao nga ordinaryo dili pwede gyud nga mahimong Dios. Pero ang Dios pwede mahimong tao. Mao na si Kristo. Kay usahay namang gud puy manudlo nga si Kristo tao man to. Unya ang tao dili man Dios. So dili Dios si Kristo, dili na siya. Dili na mao. Ang pagtulunan sa Biblia mao ni nga tinuod nga ang Dios dili tao. Ambot pasabot nga tao diha nga kanang taong ordinaryo ba pares nato. Okay, ang Dios way katapusan, dili mamatay. Mao na. Ang Dios dili tao. Mao na nga ang tao nga ordinaryo magpaka-Dios gani dili na pwede. Dili na pwede. So, kadtong gisgutan kaganina nga si Tomas Eugenio kuno ng Espiritu Santo, tao ramang ordinaryo si Tomas Eugenio. So, dili mahitabong mahimos ang Dios. Unya kanang Espiritu Santo dias Biblia Dios man na. So, dili mahitabo nga kanang Espiritu Santo mao na si Tomas Eugenio. Then kung adtuan po nato ang kanang panudlo sa mga iglesia ni Kristo nga mao kuno nay prueba nga dili Dios si Kristo tungod kay ang tao dili man Dios. Dili na siya panag-ing sa parehas natong tao nga ordinaryo nga dili Dios kay kita lahi man ta kung ikumpara ni Kristo. Kay si Kristo dili man siya tao nga ordinaryo nga nagpaka-Dios. Dios siya nga nagpakatao. Mao lagi ni ang atong premise kaganina. Sa Biblia gitudlo nga ang tao nga ordinaryo dili pwede magpaka-Dios sa kahimtang. No, ngano man? Kay ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Dili na binuhat og tao. Samtang ang tao nga ordinaryo binuhat. So dili pwede nga mahimong Dios. No? Ang kanabang tao nga ordinaryo. Mao na nga kana si Tomas Eugenio nga nagpaka-Espiritu Santo sa ato pa nagpaka-Dios, so dili na pwede.
Pero kung si Kristo mo'y atong hisgutan, dili na to mapunag-ing si Kristo sa tao nga ordinaryo. Nga naman. Kay si Kristo, dili man siya tao nga ordinaryo nga nagpaka-Diyos. Dili man. Diyos man siya nga nagpakatao. Mao na no, ang premise nga ang tao nga ordinaryo dili pwede magpaka-Diyos. Pero ang Diyos pwede siya magpakatao. Ug mao na si Kristo. Kay kung moingon ta nga ang Diyos dili pwede magpakatao, sa ato pa dili day siya gamhanan sa nga tanan. No? Og klaro man gyud sa Biblia, no? Juan kapitulo 1 bersikulo 1, ang amahan nga Dios ato lang iparaphrase para klaro gyud dayon diretso bas atong pagsabot. Sa sinugdan naa na ang amahan uban sa pulong. Pulong gikapitalize na kay persona man gitumbo ka na, dili man na pulong nga ordinaryo lang nga kananggikan sa baba lang, no? Sa sinugdan kuno diha na ang amahan nga Dios. Diha po kuno ang pulong nga gikapitalize gyud ng word pulong kay persona man gipasabot ana, no? Ug mao na si Kristo nga matud pa Dios pod. Dayon sa muadto kas bersikulo 14, kana kunong Dios nga pulong nagpakatao. Mao na si Kristo. Dios nga nagpakatao. So mao na atong gipremise ka ganina nga ang tao nga ordinaryo dili pwede magpaka-Dios. Pero ang Dios pwede siya magpakatao. Kay gamhanan man siya sa tanan. So mao na nga kadtong namulong kaganina nga si Tomas Eugenio kuno ng kuan, Dios Espiritu Santo misnomer na, dili na pwedeng tuhuan na to. Usurpation of authority na nga iya ragyod sa Dios Espiritu Santo, no? Dili pwede nga ang tao nga ordinaryo magpaka-Dios. Pero pwede ang Dios magpakatao. Og mao na si Kristo. So, kana pong panudlo sa Iglesia ni Kristo nga iparehas nila si Kristo sa tao ba nga pares nato ba? Nga tungod kuno kay tao man kuno si Kristo sa ato pa dili pwede nga Dios pud siya. Mura gipariha niya, mura gipariha sa Iglesia ni Kristo si Kristo sa parehas nato bang taong ordinaryo ba? Ano man kay kita dili man ta pwede mahimong Dios nga way sinugdanan ni katapusan. Nya mo man na ilang gihimong argumento nga tungod kay si Kristo tao sa to pa dili Dios. Ilang gipareha si Kristo sa ordinaryong tao. Dili man ingon ana si Kristo. Timan nga si Kristo sa iyang gimabdo siya ni Mama Mary, dili pinaagig taong ordinaryo kundi lalang sa Espiritu Santo. So dili siya ordinaryong tao. No? Lalang gud sa Espiritu Santo ang iyang pagkapurma sa taguangkan sa iyang inahan o ato usab nga nahimong inahan si Mama Mary. Unya klaro magkay na, no? Si Kristo Dios nga nagpakatao. Dili kay taong ordinaryo nga nagpaka-Dios. O diha na sipyat, diha na sayop ang mga iglesia ni Kristo. Particularmente kanang ilang mga ministro nga nagtudloan ng dili mao, dili maayo nga pagtulunan. Nya mo ingon sila nga mao ba kung si Kristo Dios unya kay ang Dios dili man mamatay, 1 Timoteo 1:17, nya si Kristo namatay man lagi, so dili siya Dios. Unsa may tubag ana sa Katoliko, unsa may katinawang Katoliko ana? Unsa may namatay diha nga kinaiya ni Kristo? No? Ang iya bang pagka-Dios o ang iya bang pagkatao? Now, kung hisgutan na to ang particular gyud nga kinaiya, dili ang pagka-Dios mo'y namatay. No, diha ni Kristo. No? Kaya wa man po'y mabasa nga ang iyang pagka-Dios mo'y namatay. No? Kundili ang iyang pagkatao, klaro man na. Kaya kung moingon ka nga ang iyang pagkatao, maora po na ang iyang pagka-Diyos, so pwede na itong ingnon nga, namatay. Namatay ang kinaiyan niya sa pagka-Diyos po, pero dili mamatay ng kinaiyan sa pagka-Diyos. Mabitaw to nga, ang Diyos, no, nga ikaduhang persona nga maong pulong, nagpakatao parang, makabatun tag kaluwasan.
kay pakamatyan man gyud ta sa Dios. No? Pakamatyan gyud ta sa Dios. Kay dili man ta maluwas kung dili pinaagig kamatayon. Kay tubson man gyud ta pinaagig kamatayon, unya ang muhimo ani kinahanglan Dios gyud. Unya kay ang Dios dili man mamatay. So kinahanglan magpakatao gyud siya ug mao na si Kristo. So masabot nga ang iyang pagkatao mo'y namatay, dili ang iyang kinaiya sa pagka-Dios. Oh? Pero tungod kay usama ng iyang persona mo nang sa pagkasulti na ay mga pagtulon-an nato sa Katoliko nga i-attribute gyud sa persona niya nga divine man siya, mo nang ingno nato nga ang Dios namatay. Pero dili sabton nga ang kinaiya niya sa pagka Dios mo'y namatay, kundi ang iya rang pagkatao. Oh. Kay wa may mabasa sa Biblia nga ang iyang kinaiya nature sa pagka-Diyos mo'y namatay, wala. Kay dili man na mamatay ng kinaiya sa pagka-Diyos. Mo bitawng nagpakatao siya, parang doon na siya kinaiya nga mamatay para maluwas ta. So dili na prueba sa Iglesia ni Kristo nga dili Diyos si Kristo tungod kay namatay. kay wa may mabasa sa Biblia nga ang iyang pagka-Diyos mo'y namatay. Ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos. Ang pagkatao raman. Pero mahimong ingnon nato tungod kay divine man ang iyang person, pwede nato ma-attribute sa divine person na moingon tag namatay ang Dios, oh? Pero dili ang kinaiya sa pagka-Dios mo'y namatay, ang pagkatao lang. Kay ang kinaiya sa pagka-Dios dili mamatay. Unang Timoteo 1:17. Unya mingon pagyud sila nga anya kay si Kristo gikapuy man, so dili siya Dios. Kay ang Dios dili man kapuyan. Mao gyapon. Unsa may gikapuyan diha nga kinaiya ni Kristo? Ang iya bang pagka-Dios o ang iyang pagkatao? Klaro kay na. Ang iyang pagkatao, kay nagpagkatao man siya. Yan, napag-ilang panugilon na po. Napag-ilang argumento ana. Kung si Kristo Dios, ngano man nga wa man siya masayod sa tanan. Kay wala man siya kahibalo kanus ang pagtapos sa kalibutan. Ang pagbalik niya. Ang Diyos ramang kuno amahan. Unya kay ang Diyos nasayod man sa tanan o omnipotent. Unya kay si Kristo dili man nasayod sa tanan. Kinaiya man na sa pagka-Diyos. No. Si Kristo kay wa man siya kabalo kuno sa tanan. So dili siya Diyos. Mao na ilang argumento. Unsa may tubag sa Katoliko ana? Duha ka anggulo ang atong tubag ana sa panudlong Katoliko. Una, si Kristo doon na siya kinaiya sa pagkatao. Nga, mo iyang ipakita, mo iyang ipadayag. Sa dogmatic theology, ato nang nabasa sa librong Katoliko nga, sa pagkatao ni Kristo, doon na siya limitasyon. Doon na siya limitasyon. Pero sa iyang pagka-Diyos, wala. So may katarungan nga kung doon ang galit ay mabasa nga si Kristo, usapod ana sa hinungdan pagpaubos sa iyang amahan kay mapaubsanon mas Kristo. So iyang gipasundayag, dili ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos kay murag man self-serving ba? Iyang gipasundayag ang iyang kinaiya sa pagkatao. Nagpaubos gud siya. Sabot pasabot, iyang gipakita ang iyang pagkatao nga dunay limitasyon, nga wa siya nasayod sa tanan. Pero wala na magpasabot nga wala siya kinaiya nga taas nga mao ng pagka-Diyos. Nga mao ng pagka nasayod sa tanan. Mabasa man sa Biblia nga si Kristo nasayod sa tanan, pero dili na referido siyang pagkatao, kundi sa iyang pagka-Diyos. Asa na mabasa? Basahan ninyo, San Juan, Kapitulo 21, Tudling 17. Kadtong namulong si Juan nga si Kristo kuno nasayod sa tanan. Na, tanawa, basahan ninyo, San Juan 21, versikulo 17. Si Juan niingon nga si Kristo kuno nasayod sa tanan. Na, kung moingon ka nga tao lang si Kristo, nya kinaaman siya kinaiyas pagka nasayod sa tanan, nya dili mo na kinaiyas pagkatao, kinaiya mo na sa pagka-Dios. So, sa panudlo ni Juan, Apostol Juan, klaro nga Dios gyud si Kristo. Kay kung tao lang si Kristo, dili mosulti si Juan nga si Kristo nasayod sa tanan. Pero katong sa kaso nga niingon si Kristo nga wa man ko masayod, kanus ako mubalik o kanus ang pagtapos kalibutan. Kana sa
sa panudlong Katoliko ana, expression of humility na. Nga ang iyang pagka adunay limitasyon mo iyang gipasundayag sa paghatag na tug example nga kita pod untang mga sumusunod niya, mga Kristiyanos, maantigo magpaubos sa walay pagyatak sa unsa gyud sa kinatibuk-an sa Kristo. Kay si Kristo musugot kag sa dili bisag iyang ipakita, iyang iwarawara ng iyang pagkadunay limitasyon ng iyang pagkatao, pero di gyud nato malaksi ning mga pulong sa Biblia nga naa gyud siya kinaiyas pagka Dios. Kay Dios gud siyang nagpakatao. Kana laging San Juan 21:17. No, kung dili pa Dios si Kristo, nganong nanudlo man si Juan nga si Kristo nasayod sa tanan. Nga kanang kinaiyas pagka nasayod sa tanan, kinaiya ra man as pagka Dios. Mao bitaw nga kanang gisuwat ni Juan diya sa San Juan 20:28 ba na katong namulong si Tomas nga si Kristo kuno Dios ko. Ginoo ko og Dios ko. Klaro kay na. Wa gyud na gi-edit ni Juan pagsuwat. Ano man, kay nagtuo man gyud si Juan nga Dios gyud si Juan. Si Kristo. Wala gyud niya ingna nga ako ning i-edit kay nasayop si Tomas. Antay mo na basa ra gud mo pasugo magasin sa Iglesia ni Kristo kay ingon sila nasayop kuno si Tomas. Liman mo nasayop kuno si Tomas. Ang nagsulti ana katong debate po dito atong debatiha nga ang niatubang nga ministro sa Iglesia ni Cristo si Jose Ventilacion kanang ilang international debater nga ang iyang kaatbang nga international debater po sa Katoliko kato si Carl Keating. Gikutlo ni Carl Keating na nga usa ka Catholic faith apologist defender kanang John 20:28 nga si Tomas niingon nga si Kristo kuno Ginoo ko og Dios ko. Unsa may gitubag sa ministro sa Iglesia ni Cristo ni Jose Ventilacion, nasayop si Tomas. Liman mo ni mo na. Siya pa'y nakaakog, nasayop ko si Tomas. Ug buot na hunaon, dili lang kay Tomas may nagsulti ana. Masabot nato nga si Juan nagtuo pod nga Dios Kristo. Ano man, kay kung nasayop pa si Tomas, dili na isuwat ni Juan. Anong isuwat man ni nako nga nasayop man si Tomas? Di ba? Anong isuwat man ni nako ning gisulting Tomas nga nasayop man? Wala. Ang kinsay nagsulting nasayop kanang mga ministro sa Iglesia ni Kristo. Pangahas to ison ng klaro kaing sitas Biblia unya nganlan pagyog Iglesia ni Kristo na ilang pundok. Nya pang tuiso nang nasuwat sa Biblia. Okay, dili man gyud ato yung sentro atong topics pagka Dios ni Kristo, ato lang ning gisgutan gamay, no? Kay ngano man tungod lagi kay gisgutan man gud kaganina sa PBCM ng Trinity ba, Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga tinuod man to iyang giingon nga panahon na ta sa Espiritu Santo karon. Kay mo man to ang gipangayo ni Kristo nga laing manlalaban nga makig-uban sa iyang simbahan o iglesyang gitukod, parang dili masayop sa pagpanudlo. Parang kasaligan. Kay kung katong pag-anhin ni Kristo, kasaligan siya, kay direktamente gyud siya, personal gyud siyang nanudlo. Ang iya pong iglesia, parang kasaligan kay siya gud may gatukod, kinahanglan naapoy makig-uban ani nga dili masayop sa pagtudlo. Ug mao ng Espiritu Santo nga napadala niya atong Pentecostes, unya Dios na. Dili na siya tahong ordinaryo. Unya karon ang Espiritu Santo base sa gipamulong kaganina sa PBCM nga mao kuno na as Tomas Eugenio na naunsa naman na aron. So ang nahitabo naa di ay tahong ordinaryo nga nagpaka-Dios. Usurpation of authority. Katungod nga iya ra sa Espiritu Santo nga dili pwede agawon sa ordinaryo lang tao. Nya naraba po na sila membro. Daghan pong nailad ana kanang pagtulon ana. Daghang nailad kay katong namulong kaganina o satos nailad anang pagtulon ana. Kay dili pwede mahimo nga kanang taong ordinaryo magpaka-Dios. Pero bantay lagi ta kay kana gigamit po na
kanang argumentuha sa mga ministro kay si Kristo tao man kuno sa tupa dili siya Dios kay ang Dios dili man tao. Dili wrong. Ngano man kay si Kristo dili man siya tao nga nagpaka-Dios. Dios man siya nga nagpakatao. Dili pwede nimo na kuanon. Inani ang kamatuoran mao ni, ang taong ordinaryo dili pwede magpaka-Dios. Kay ang tao binuhat raman, ang Dios dili man binuhat. Pero kung balihon na to na, ang Dios pwede ba magpakatao? Pwede kaayo. Pwede kaayo kay gamhanan gud siya sa tanan. Og nahitabo gyud na kanang sa San Juan 1:1 nga diha na kuno ang amahan sa sinugdan og diha pod ang pulong nga gikapitalize but pasabot person ang gipasabot ana nga mao kuno na si Kristo kay mao man na siya nga gingon nga Dios nga nagpakatao sumala sa bersikulo 14. So si Kristo Dios siya nga nagpakatao dili kay tao nga nagpaka-Dios. Mao na gi premise sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo ilang balihon nga tao lang kuno si Kristo nga kung himuon kuno natong tao siya din Dios pod, so murara nga tao day siya nga ordinaryo nga nagpaka-Dios dili man ingon ana si Kristo. Dili man kay tao siya nga nagpaka-Dios sumala sa pagtuong Katoliko. Dios man siyang nagpakatao. So dili ordinaryo si Kristo. Unya, kining duha ka minutong nihibilin atong timan-an, ngano nga ang simbahang Katoliko nanudlo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo infallible when it comes to faith and morals. Dili masayaw sa pagpanudlo. Liman mo nga ang gagiya good Espiritu Santo. O bitong gipadala ni sa Dios ang Espiritu Santo kay parang masigurado nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili masayop sa pagpanudlo. Ngano man, kay kung isalig lang sa Dios sa tawhanong galamhan sa mga pare, obispo, ang pagpanudlo, sigurado yung mabulyaso kay masalaypon man ang mga pare sa ilang pagkatawhanon personal. Mo bitawng gipadala ang Espiritu Santo para masigurado nga ang mga pagtulunan dihang opisyal dili masayop. Kana bang gitawag og tuluhuan og pamatasan. Mao na nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo dili gyud matalikod tibuok. Sumalaan ang gitudlo sa mga iglesia ni Kristo nga completely kuno natalikod. Na? Total apostasy matud pa sa mga Mormons. Blasphemia na nga pagtulunan. Kaya nga naman, maingong ka nga ang iglesyang gitukod ni Kristo wa kapadayon kay nanudlo nagdi mao. Unsa man di ay gihimo sa Espiritu Santo. Wa day nakaproteher. Napakyas di ay ang planos Ginoo nga ipadala ang Espiritu Santo parang dunay mugiya sa iyang simbahan parang di masayop. Nasayop. Akusahan nila mo nang kinahanglan na po ko nilaing propeta. Na po ko nilaing messenger. Mo na si Felix Manalo. Ang uban maingon si Kibuloy kuno. Ang uban maingon si Villanueva kuno. Usurpation of authority. Ang last messenger of God, Jesus Christ. Hebrews 1:1-2. Wa naman ko igong panahon. Okay, padayon ta ugma. Lunes man ta. So, kuwanta, alas 6:30 sa gabi. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mama Mary, mga kadaguan sa atong simbahan, no? sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong talahurong obispo, Bishop Sibero ka Ermari, ubanas mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Espiritu Ilumba, hangtod ug mapuhon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan,
Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Oras may kasama, tatak alas 3 sa hapon. Tatak RMN. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just, as one nation, started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Radyo mo nationwide.